Babaeng giingong broken-hearted nang maoysod sa videokihan o giingong namuak sa mga butang. Lakip na sa gigamit nga telebisyon ang gisikop uban sa laing tulo ka mga kauban nga gikainom. Ani ang report. Nagtigagol karon sa detention cell ang babae nga natog Marina, 29 anyos. Lakip sa gitanggong ang laing duha ka babae ug usa ka lalaki nga tigkantahan sa videokihan. Sa report sa Station 7 sa Cebu City Police Office, nga unang gipaagi sa citizen's arrest ang upat ug nakig-alayon sa kapulisan. Gipangguba kuno sa mga dinakpan ang ana sa sulod sa videokihan. Matod ni Police Major Raymond J. Caguho, ang hipi sa Police Station 7, nga ang lingaw-lingaw sa mga dinakpan mihatod kanila sa prisuhan tungod lang sa usa ni ini nga nagmaoy. Nag-break daw sila ng boyfriend niya. So yun yung ano natin, sir. So, nag-break sila? Yes, sir. Okay, ano ginawa nila doon sa sinira ba nila yung mga... Yes, sir. Sinira nila yung yung touchscreen TV, 32-inch, tsaka yung upholstery ng mga upuan, then yung window type aircon. So almost 15,000 yung damage. Sa interview sa duha ka mga dinakpan, ilang gipanghimakak ang pasangil. Lakip na ni Marina nga miingon nga dili tinuod ang giingon nga broken-hearted siya maong hinungdan sa iyang pagmaoy. Wala sab kuno sila kamatgon nga nangguba sa mga butang sa sulod sa videokihan. Admitido silang tanan nga hilabihan nilang hubugan ni adtong higayuna. Katong giingon nga nag-ubog kay broken hearted o sa ito katinuon? Fake news ato sir, nga tinuod zero eh. Dili. Minyo na may puro sir. Nakigsabot-sabot na ang grupo ni Marina ug anda mo sab nilang bayaran ang 15,000 pesos nga danyos. Samtang sa pangutana kung natagam na ba silang kasinatian? Hubog, manakdam jud ka, matuog man ka. O makamong gibuhat. Natuog jud me. Di nga lang me, nga gipakita naman nilang TV nga guba. Kung niya, kung sa may eleksyon nga inyo nga nakatunan ron, Nag-inom yapon. Dito sa amo ah. Sa tiyan lang siguro yung alak kung pag sa ulo para hindi tayo gawa ng ng krimen o hindi rin masira hindi tayo makasira ng gamit ng iba. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.